hanay sa mahitabo diha sa Biblia. Sa unang mga kapanahunan, ana diha ang pagsaysay sa pagpamuhat. Si Adan og si Iba didto sa tanaman sa Eden, si Cain og si Abel, si Noe og ang lunop og ang turi sa Babel. Sa tuig 2,000 sa wala pa si Kristo, ana diha ang paghisgot sa katigulangan sa mga Israelita. Si Abraham yabot sa Palestina, bana-bana mga 1,900 years before Christ. Natawo si Isaac nga anak ni Abraham, og natawo si Jacob nga anak ni Isaac. Sa tuig 1800 sa wala pa matawo si Jesus, si Jacob adunay 12 ka anak nga lalaki nga maoy mga katigulangan sa 12 ka banay sa Israel. Ang labing nailhan ni ini mga anak mao si Jose nga nahimong magtatambag sa hari sa Ehipto. Sa tuig 1600 katuig sa wala pa si Kristo, ang mga Israelita didto sa Ehipto. Ang mga kaliwat ni Jacob nahimo mang ulipon didto sa Ehipto. Bana-bana mga tuig 1700 hangtod sa 1250 katuig sa wala pa si Kristo. Sa tuig 1250, gipangluhan ni Moses ang mga Israelita sa ilang paghula sa Ehipto. Ang mga Israelita nagbakta sa kamingawan, nining panahon na gidawat ni Moses ang balaod didto sa bukid sa Sinai. Bana-bana mga tuig 1250 hangtod sa 1210. Ang Kanaan gibuntog o nagsugod sa pagpuyo didto sa mga Israelita. Gipangluhan ni Josue ang unang pagtaka sa Kanaan. Bana-bana mga tuig 1210, ang Israel nagpabilin nga ni Usa nga mga banay o gipangluhan sila sa mamaghuhukom. Tuig 1,000 sa wala pa matawo si Jesus, ana dinhi ang hiniusa nga gingharian sa Israel. Ang paghari ni Saul, tuig 1030 ngadto sa 1010. Ang paghari ni David, 1010 hangtod sa tuig 970 sa wala pa si Jesus. Ug ang paghari ni Solomon, mga tuig 970 ngadto sa 931. Sa tuig 950 sa wala pa si Jesus, ana ang duha ka gingharian sa Israel. Ang Huda mao ang gingharian sa bagatan, og sa amihanan ana ang gingharian sa Israel. Sa gingharian sa Huda mao kini ang mga hari: Roboam tuig 931 to 913, Abias 913 to 911, Asa 911 to 870, Hosapat year 870 to 848, Joram 848 to 841, Ahasias 841, Reina Atalia 841 to 835, Joas 835 to 796, Amasias 796 to 781, Osias 781 to 740, Jotam 740 to 736, Ahaz 736 to 716, Ezekias 716 to year 687. Og mausab kini ang mga hari sa gingharian sa Israel: Jeroboam tuig 931 to 910, Nadab 910 to 909, Baasa 909 to 886, Ila 886 to 865, Simri 7 ka adlaw sa 885, Amri 885 to 874, Ahab 874 to 853, Ahasias 853 to 852, Joram 852 to 841, Jeho 841 to 814, Joakas tuig 814 to 798, Joas tuig 798 to 783, Jeroboam II tuig 783 to 743, Zacarias unum kabulan sa tuig 743, Salom usa kabulan sa tuig 743, Minahim sa tuig 743 to 738, Pikaya 738 to 737, Pika tuig 737 to 732, Osias 732 to 723,
og ang pagkapukan sa Samaria sa tuig 722. Nining mga tuiga sa tuig 850 ang mga propeta niini mao sila si Elias, si Eliseo, og sa mga tuig 800 BC ang mga propeta niini mao sila si Jonas, si Amos. Sa tuig 750 BC ang mga propeta niini mao sila si Hosea, Mikias og Isaias. Sa tuig 700 BC mao ang katapusang mga tuig sa gingharian sa Huda. Ang mga hari niini sa tuig 700 BC mao ang katapusang mga tuig sa gingharian sa Huda. Og dinhi mitungas sila si Manasis sa tuig 687 to 642. Si Amon sa tuig 642 to 640. Hosias 640 to 609. Joas tulo ka bulan sa 609. Joachim tuig 609 to 798. Og sa tuig 600 sa wala pa si Kristo, mitunga dinhi si Joaquin tulo ka bulan sa tuig 598 BC. Si Dikias 598 to 587. Unya ang pagkapukan sa Jerusalem sa Hulyo tuig 587 o 586 BC. Unya ang mga propeta niini sa tuig 650 BC mao sila si Sophonias, Nahum, Jeremias. Sa tuig 600 BC ang mga propeta niini mao sila si Habakuk og Ezekiel. Sa tuig 550 BC ang mga Hudiyo gibihag ngadto sa Babylonia human sa pagkapukan sa Jerusalem. Og sa tuig 539 mao pagsugod sa paghari sa Persia. Ang kasuguan ni Ciro nga nagtugot pagpauli sa mga Hudiyo og naghiskot kini sa makasuguan ni Ciro nga nagtugot sa pagpauli sa mga Hudiyo sa tuig 538 BC. Og dinhi usab gisugdan pagtukod pag-usab ang bag-ong templo sa tuig 520 BC o gitukod pag-usab ang mga kuta sa Jerusalem sa tuig 445 to 443 BC. Ang mga propeta nini mga panahona sa tuig 550 BC mao sila si Hagio, Zacarias, Abdias, Daniel, Malakias og Joel. Sa tuig 400 BC mao kini ang panahon taliwala sa duha ka kasabutan. Si Alejandro nga bantugan nagtukod sa kagamhanan nga Grigo didto sa Palestina sa tuig 333. Ang Palestina giharian sa mga Ptolomeo, mga kaliwat sa usa ka mga general ni Alejandro nga gihatagan sa katungdanan sa paghari sa Ehipto sa tuig 323 hangtod sa tuig 198 BC. Sa tuig 200 sa wala pa mataw ang atong Ginoo, ang Palestina giharian sa mga Selyuko, mga kaliwat sa usa ka mga general ni Alejandro nga nakapanag-iya sa paghari sa Syria sa mga tuig 198 hangtod sa tuig 166. Ug dinhi usab mao ang pagsukol sa mga Hudiyo ubos ni Judas Maccabeo nga nagpatunhay pag-usab sa kaugalingnan sa mga Hudiyo. Ang Palestina gimanduan sa banay ni Judas og sa iyang mga kaliwat, ang mga Hasmones, sa mga tuig 166 hangtod sa tuig 63. Si Pompeo, ang general nga Romano, miilog sa Jerusalem sa tuig 63 BC. Ang Palestina gimanduan sa pahuy nga mga hari nga tinudlo sa Roma. Ang usa nini mao si Herodes nga bantugan nga nagmando sukad sa tuig 30 city sa wala pa natawo ang atong Ginoo hangtod sa tuig 4 sa wala pa matawo ang atong Ginoo. Ang tuig 1 maong panahon sa bag-ong kasabutan. Og dinhi maong pagkatawo ni Jesus. Og usab ang pagwali ni Juan nga magbubunyag, ang pagbunyag ni Jesus ug ang pagsugod sa iyang kinabuhi nga publiko. Sa mga tuig 30 mao ang pagkamatayon ng pagabanhaw ni Jesus. Sa tuig 33 mao ang kamatayon ng pagabanhaw ni Jesus. Mosab kini mga panahona ang pagkakabig ni Pablo, Saulo sa Tarso sa mga tuig 30 city AD. Og ang pagwali ni Pablo netabo sa mga tuig 41 hangtod sa tuig 65. O sa tuig 65 AD mao ang katapusang pagbilanggo ni Pablo.